Ang Caragao, Davao Region, makasinati sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog tungod sa easterlies. Samtang ubang dapit sa Mindanao, makasinati sa panalagsang pagdag-um, nga tunas sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa easterlies og localized thunderstorms. Hinay nga tunas sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa Sidlakan nga tunas sa amihanang Sidlakang direksyon og hapsay nga tunas sa kasarangan ang pagbalud sa kadagatan.